The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It is not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw, ikinahanglan nga kita mangandam sa itong kaugalingon. In preparation for our study of the Word of God, we will spend the few moments in silent prayer. Ginamit niining higayuna for the preparation of our intake of the Word of God. This preparation involves the rebound technique when necessary. Kung ikinahanglan man. Kinialang kanimo igsuong magtotoo. Ikinahanglan nga imong ikumpisal, isugid, ang masala nga imong nabuhat. Kay agi ka nagsunod sa mando sa Dios diya sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa sa alang usap kanimo higala nga dili pa luwas, gilapit ka nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluwas aron ikaw maluwas, agi ka nagsunod sa pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom magampota. Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave us. You never change your faithfulness. You never wane. Your love for us is always constant.
We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study. We ask this in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, o mga kaigsuonan diya ni Kristo. Salamat sa Dios nga iya kitang gidala. Pag-usab din hining dapita, o gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, kinigumikan lamang yun sa kaluoy, sa gugma, sa kortesiya o gugma o grasya sa Dios. So, although we do not deserve all this, siya nagmatinumanon gayon sa iyang saan ka na to. Busa, nining adlaw, padayon kita sa atong Bible study through the YouTube. Ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. O, as usual, aniyagihapon kita nagadupot sa atong hilisgutan nga topic, the dynamic spiritual life of believers. Kining maong dynamic spiritual life is supernatural, unique, sophisticated, fantastic, fabulous, adventurous kind of life. So, kining atong hilisgutan, nagatutok lamang yun ni atong topic nga mo ni ang atong common goal, ingon nga mga magtotoo, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga anak sa Dios. Okay? Kaya ang Bible doctrine, ang pulong sa Dios nga atong gitun-an, mao kini ang the same kind of doctrine nga gitun-an usab ni Ginoong Kristo samtang siya dinhi pa sa kalibutan. Sa iyang pagpakatao, Dios siya, nagpakatao siya, og nahimo siyang sama kanato, og nagatubo diha sa pulong sa Dios. Og kini atong ginatunan mao kini usab ang gitunan ni Ginoong Kristo. Just the same doctrine. Ang panangato dinhi sa panahon sa simbahan mao na ning gitawag nato og mystery doctrines. Og karon kining maong mystery doctrine, this is open to all believers, all Christians nga buot nga makakinabuhi ni atong gihisgutan nga dynamic spiritual life sa mga magtotoo. Busa, padayon kita o sa ato na ginaingon atong gihisgutan. What we left sa atong discussion yesterday was about ang pagsubli nato sa paghisgot bahin sa kaluwasan. Okay? Okay, ato kining ipadayon nga ang tao, okay? I'm referring this to all members of the human race. Ang tanang tao o ato na lang representative dining man, okay? Man is in his total depravity. Hingpit gyud siyang pagka inunta why mahimo sa iyang kaugalingon because of the formula. Ninumdum ka sa formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Okay? So binisaya, ang original nga sala ni Adan dugangan pa kana sa kinaiyang makasasala, ang resulta niya na patay spiritual. Ambot pasabot sa patay spiritual na himulag kita, hingpit nga paghimulag nato sa Dios. Okay? Mao na ang formula. So, ang Dios misulbad niining maong makaluluoy nga kahimtang sa tao. Giyon sa niya pag sulbad, pinagi sa pagpada sa iyang bugtong anak, His only begotten Son, si Ginoong Kristo, niining labihan kagamay nga planeta
God sent His only begotten Son to this tiny earth aron sa pagpakamatay tungod sa atong mga sala, tungod sa mga sala sa tibuok kalibutan. God only requires man to believe in His Son. Mao man niya itong gisgutan last time. Mao ra ni gihangyo sa Dios. God only requires man to believe in His Son in order to be saved and go to heaven after he dies. So, mao ra na ang pagi. Tanawa ang hingpit nga pagi sa Dios. Dilibot ang Dios nga malibog ang tao. Ang tao mo'y unsa murag siya gyud mo himog kalibog nga hingpit naman ang pagi sa Dios. Migo ng Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus, akong bugtong anak, ug ikaw maluwas. Mao ra wa nay pakapin niya na. So, that is the only requirement. Ang tao, adunay duha ka kapilian. He has two choices to make. Pagtuo ba ni Kristo o pagsalikway ba niya? Okay? To believe in Christ or to reject Christ. Mao ni ang duha ka choices. Now, to believe in Christ, kung mutuo ang tao sa kang Ginoong Hesukristo, maiya ang kinabuhing dayon. Anaaman ka na sa John 3:16. Okay? O sa John 3:36. Apan, kung iyang isalikway si Kristo, maiya po ang unsa. Dayon nga paghukom. Eternal condemnation. So, sa diha ngang tao nga nakadungog sa maing balita sa kaluwasan. Unsa may maing balita sa kaluwasan? Ang maing balita sa kaluwasan, mao nga ang tao maluwas kung mutuo siya ni Kristo nga iyang manduluwas. No, na good news. Unsa may bad news? Kaya kung na good news, na sa bad news. Ang bad news, mao nga kitang tanang mga tao, mga makasasalang dagko. You see? We are all sinners. Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Now, saan man na? Di na nimo matuis. Now, sa dihang ang usa ka tawo nakadungog sa mayang balita sa kaluwasan og iya kining tuuhan, iya kining dawaton, iya kining hangpon, okay? Ato na po nang gamit-gamiton ng mga pulunga, pagtuo, pagdawat, paghangop, o paggakos. Imagine, gakso ni mong pulong sa Dios nga hantod nga mahimo na namot tuhop diha sa imong galamhan, sa imong kalag. Mao na ang process. So, should man believes, should he believe in Christ, mao kini ang mahitabo niya. Okay? Ato na po ning balikon, aron maklaro gini nimo. Unsa mahitabo nining tawhan nga mituo kang Kristo, mao kini mahitabo niya. The following things will happen to him. Eternal life is imputed to him. Hatagan siya o kinabuhing dayon. Diha. Ikaduha, hatagan siya sa pagkamatarong sa Dios. Suluban siya ba? As if nga ang Dios mukuha og tipik o part sa iyang pagkamatarong o iyang isulob ng pagkamatarong nga isulob niya ng maong tao nga midawat na ni Kristo. Okay? He is imputed God's righteousness. Nga kaniadto ang Dios mo tan-aw niya nga siya hinukman. So pa siya maluwas. Ang karon nga luwas naman siya, okay? Ang pagtan-aw sa Dios niya dili na hinukman kundi namatarong na. Tungod sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob lagi diha niya. Sabtag na. Mao ni kaduha. Ikatulo, ang iyangan tuan nagi suwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Libro sa kinabuhing dayon nga dili na kana mapa, okay? Never to be blotted out again. Ikaapat, he is entered into union with Christ forever. Pasod siya dayon, butang siya. Ang Espiritu Santo mo'y mupunit niya o gibutang siya ngadto sa pagkadugtong niya ng tawhana
nga luwas na pagkadugtong ngadto kang Ginoong Hesukristo. Ug kanang pagkadugtong niya ngadto kang Kristo hangtod na di na matangtang. Okay? That is part of eternal security. So, he is entered into union with Christ forever by God the Holy Spirit. Ikalima, mudawat dayon siya sa eternal security. Dayon na nga kasiguruhan. Okay? Eternal security mo na ang butog mao man na saktong binisaya. Eternal security. Ikaunom, siya siliuhan, timbrihan, permanently sa Diyos Espiritu Santo. He is sealed permanently by God the Holy Spirit. Unsa may pasabot niya ng sealing. Kana pagtimbre, timailhan ka na an indication nga siya gipanagiyahan na sa Dios. Wa na manag-iya niya. He is no longer a property by anybody except God nga mao na tag-iya niya. Kasabot ka? Okay, so gisiliuhan siya, gitimbrihan sa Espiritu Santo, timailhan nga siya kalifikado na siya mo uban sa Dios dito sa langit hangtod sa kangturan. Okay? Ikapito, he instantly becomes a member of the royal family of God. Diha siya nahimong sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ikawalo, hatagan siya sa katluan og siyam, 39. Katluan siyam ka mga absolutes. Okay? Irrevocable absolutes. Ambot pasabot nga maura yun na, tiunay yun na, bugos yun na. Nga mga absolutes, gihatag niya sa Dios. Okay? O ang ikasiyam, siya na binalaan na. He is sanctified. Diha. Yan ang pagdawat niya ni Kristo. He is sanctified positionally sa iyang kahimtang. Okay? Ingat ka na po, he becomes a believer. Christian. Muna na ang iyang titulo. Magtotoo, sa in English, believer, o Kristohanon. Sabi ni Saya, Christian in English. Ika-11, nahimo na siyang lungsuranon sa langit. He becomes a citizen of heaven. Filipos 3:20. Mo niyang nagpanghitabo niya. O uban pa nga mga benefits nga iyang nadawat. Okay? So, it's a matter of choice. Akong balikon. Nga siya nadugtong na nga tukang Ginoong Hesukristo hangtod na ng iyang pagkadugtong o di na lagi na matangtang. Wa na na'y pagkatangtang. Okay. Karon kay nahimo ka naman nga magtotoo. Nahimo ka namang anak sa Dios. Ang sunod nga mando sa Dios, unsa? Human ka maluwas. Dili kay muhunong ka diha. Kay naghan mga magkristohanon nga magyud sila masayod. Kay negatibo man lagi sila sa pagtuon sa Dios. Was sila kay bawang inikaw magkaluwas. Unsay buhaton nila. After salvation, what? What's next? No, uban, kaya waman sila kasayuran sa kamaturan, may na sila, sige lang kong simba. Simba, kanang magbinuutan, sa pa, magsige na kog tuon sa Bible. Sakto man na, magbasa ka sa Biblia. Ang pandili ang sakto dili kay igo lang ka mubasa. Kinahanglan ikaw magpaubos sa ka pastor magtutudlo nga gihatagan sa Dios og unsa katungdanan sa pagtudlo. Kay naa man siya gasa sa pagtudlo, spiritual gift of teaching. So kay mao man ni ang extant authority ni ining panahon sa simbahan nga naay gidiligahan, gihatagan og katungdanan sa Dios sa pag-disseminate, pagtudlo, pagsangyaw, pagsabuag sa kamatuoran.
og maghisgot og mayong balita sa kaluwasan nga sama ni nga itong gisgutan. Okay? So, aron siya mutubo kung siya pailalom. He puts himself under the pastor teacher's authority. Kay ang prinsipyo pod lagi mao nga ang tanang mga magtotoo gihatagan sa Dios sa iyang tukma nga pastor magtutudlo. Every believer is provided by God his right pastor teacher. So, ikinahanglan nga iyang pangitaon. Ayaw kalimot sa Jeremias 29:13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Ayaw na kalimti. That is one of my favorite verses. Niadtong bag-o pa kong naluwas, mao gyud toy akong usas mga paborito nga mga bersikulo. Jeremiah 29:13 sa ang unod gyud niya ng maong bersikulo mao nga, if you truly seek me, you will find me. Og ako, I have been a seeking type person. Sige lang yung kog pangitas kamaturan. Kaya di man ko matagbaw sa mga tubag, sa mga unsan na diha. Okay? Mo na nga nagsigi ako pangita gyud. Hangtod makaplagan gyud nimo. Og imog yung tinuray yung pangitaon. Mao na nga nakit-an og nakaplagan ako ang kamaturan. Kaplagan ako ang Dios. Okay? So diha mao na ang Yahweh. That is the key to be a winner person. I'm talking to you as an ordinary person. Of course, now as a believer, God wants you to become a winner believer. Mao na nga karon ang sunod nga mando sa Dios sa iyang pulong na diha sa 2 Pedro 3:18, 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsay buta-sabot, patubuon kita pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Og dili ni kay sinimana, dili kay binuan, dili kay tinuoy, kundi adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Mao kana ang process sa spiritual momentum, pagbuylo sa atong Kristohanong kinabuhi. Magsibog kita sa unahan. Abante dili kay atras. Mao ning atong gibuhat niining Bible study through the YouTube every day. Og imong naalinggatan, imong namatikdan, kakita nagbalik-balik sa paghisgot og mga punto, points of doctrine. Kini part kini, bahin kini sa unsa method of inculcation. Mao kini ang sinilsilay nga hangtod mo unsa mo kanang mahimo na gyung mutuhop ba ang pulong sa Dios nga atong gitunan, mutuhop, it will be absorbed og kana musod gyud sa atong galamhan, masilsil diya mo in English, let it sink in, nga ipasilsil. Mao ni nga na ipanahon nga magbalik-balik ta sa paghisgot o mga points of doctrine with the intention nga kini masilsil. Okay? Sinilsilay kay ngano kini nga atong pangunahuna sa upat na maluwas, puno ni mga tawhanon, kalibutanon, mga unsa kalibutanon, kalipayon nga mga kalibutanon. See? Mga dautan, evil thoughts. Mao ni ang Dios sa atong kanunay na itong isgot nga rehab, nagkinahanglan tag-rehab. Kaya giganggot tas pagkadili magtotoo, karon magtotoo na ta, ipsod tag-rehab nga sa mao naginganlan og post-salvation epistemological rehabilitation. Rehab. Unsa? Kinahanglan habwaon, hawason ang mga tawhanong mga pangunahuna. Mao nagingon nga saturate your mind with the Word of God and God will do the rest.
make it as your priority. Unaha gyud ang Dios. Kana igo pud na pagsunod diha sa Mateo 6:33, Matthew 6:33. Daghan mang nakamemorize niya na, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unaha lang ko, matud pa sa Dios. Unaha lang ko gahong pulong. Kaya di ka magmahay kung imo kong unahon. Okay? E ka na imo mga pangandoy, mga tinguha sa kinabuhi, idugang ran ako na. Unaha lang ko. Sa mga imo mag-iuna ka ng imong mga tinguha o mga damgo o mga pangandoy. So, wala matunong sa akong protocol. Kung ang Diyos pa'y makasulti ba? No, ang meaning mo, buti, ang pasabot sa Diyos, kahulugan. Mao nga, ikaw karon nga magtutuo na, musunod na ta, kay we have to live a life of obedience na. Obedience to God's Word. Mabitay ang tugon bitaw. If you love me, love also my Word. Okay? Di ra ba nimo mabuwag si Ginoong Jesucristo nga living word gikan sa written word. Ang written word mao kanang imprintado nga mga pulong diya sa Biblia nga gitun-an ug pagatun-an. Imprintado. Mao na ang unsa, written word. Kinsa ang living word? Si Ginoong Jesucristo. Di na sila mabuwag kay they are one and the same. Kasabot ka? Mao na nga kining at iba atong hisgutan po ni last time. Ato na po ning balikon. I have told you this and I will tell you again. Nga unsa? Nga ang pulong sa Dios mao ni ang unsa? Gitandi na to sa instruction manual. See? Gitandi na to. Ikaw itong mo palit kang mga appliances, sa dia radio, TV, computer, cellphone, o kung sa pa diha, di man kang ka-enjoy na kung wa kay alama kung saan na gamit, kung saan ni mo paggamit. Basta, kinahanglan ni mong basahon ka ng owner's manual o instruction manual. Kung saan ni mo paggamit ini, mo ka na, aron ka mo enjoy. Mao po na pagtandi na to sa kinabuhing Kristohanon. Wa ka mo enjoy sa imong Kristohanong kinabuhi kay wa malagi ka magtuon sa instruction manual sa Dios. Unsaon nimo pagkinabuhi sa husto, tukma nga imong makabot ang usa ka kinabuhi, talahoron, halangdon, unsa pa nga kanang gitamod gyud sa mga katawhan. Di man na importante mga tao, importante nimo ngadto sa Dios. Okay? Mao nay buti pasabot nga tun-an ang pulong sa Dios sa adlaw pagi. Ni kini usa kini kapagi. Og pangitaa gyud ang imong tukmang pastor magtutudlo og adto niya magpa ilalom sa iyang otoridad with obedience, with grace orientation, with humility. Okay? Kay ang prinsipyo po niya na mo nga, the way up is the way down. Okay? So, nagyapon ng prinsipyo, gyapon, connected niya ng prinsipyo. God promotes the humble but demotes the proud. Namo na. Okay. So, karon ang atong giatubang ingon nga mga Kristohanon mo kining atong volition. In English man yung volition. Free will, the other name, nga English synonym. Apan Bisaya unsa? Kabubuton, kaugalingong kabubuton. Nainumdum ka niya itong 5 ka kinaiya natong mga tao. O kadtong wa makadungog, wa maka kanang magakaton pa ni ako ning balikon. 5 ang ato ang mga kinaiya ingon nga mga katawhan. Any living human being possesses these 5 attributes or essence. Ang una nini, self-consciousness.
ang imong pag kamatngon sa imong kaugalingon, nga tingali manggialamon ka, bright ka, smart ka, gwapo ka, ug unsa pa diha. That is self-consciousness. Ikaduha, mentality ang imong pangisip, imong salabutan. Okay? Ang ikatulo, ang imong kabubuton, your volition, free will, kaugalingong kabubuton mo na binisaya. Ang ikaupat, ang imong conscience. English ng conscience, binisaya, tanlag. Okay? Tanlag. Okay. Konsensya sa kinatsila. Tanlag. Ang ikalima, ang imong pagbati. Akong balikon. Una, ang imong pagmatngon sa imong kaugalingon. Ikaduha, ang imong pangisip sa labutan. Ikatulo, ang imong kabubuton. Ikaupat, ang imong tanlag. Ikalima, ang imong pagbati. Kining tanan mo ni atong mga kinaiya natong mga tao. Okay? So karon, usa ni ining mga kinaiya, mo ni atong giatubang ingon nga mga Kristohanon. Every moment of our life, we are facing the issue how to use our volition. By the way, kining volition, sa ito'y binisayang volition, kabubuton. Okay? Kining kabubuton, dunay duha ka bahin kini siya. Ang tuo, ang wa, ug ang tuo. The left part, the left lobe, ug the right lobe. Okay? Okay. Karon, nyadtong higayuna nga, nagpaminaw ka pa sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Mao kadto ang stimulus sa Dios nga gipresentar ngadto kanimo. Stimulus. Unsa man ang stimulus? In English man ang stimulus. Atong binisayon kining stimulus pag-awhag, pag-aghat. Okay? Ehemplo sa stimulus. Magkuha ko usa ka pitcher puno sa tubig, ako kang aksyonan, nila na itong aksyonan. Sagol man in English, di man na binisaya. Ako lang kang aksyonan o giyabo. Okay? Ina-aksyon ako giyabo nimo, nga kinahanglag tubag nimo. Magpatara balang ka diha, or musagang ka ba? Naay resulta ra ba? Okay? Ang stimulus mautong pitcher nga kung giaksyon ang punog tubig nga giaksyon na kung giyabo nimo. Mao to stimulus. Karon ang inahanglag tubag nimo. Either mo likay ka ba, managang ka, or magpatara ka. Mao to imong tubag. Okay? O kanang tubag nimo naapoy resulta. Okay? Follow me. Sundan ni. Okay? Pag-awag, i-aksyon na ka kung yabo. Karon, nagpatara ka man lang. Unsa may resulta ug magpatara ka? Ug akong iyabo yung tuyo diyan nimo. Idayon man akong iyabo. Unsa may mahitabo? Unsa may resulta? Basa ka. Usta? Mao na resulta. Apan kung musagang ka, manalipod kasi mong kaugalingon, dili ka mabasa kay nga naman. Imo magisagang. Okay? Nakasabot ka ba? Na resulta. Every stimulus needs a response. And every response has a result. Sabot ka? Kana atong basihan ang Juan 3:36. Unsa gisulti sa John 3:36? Siya nga magatuo sa anak. Ginong Hesukristo ang pasabot. Siya nga magatuo sa anak, may kinabuhing dayon. Mao to resulta. Ang stimulus mao nga siya nga tuo. Kadtong pagsulti nga siya nga magatuo, mao to stimulus. Okay? Ug ikaw kay tuo man, unsa may resulta? Eternal life. To ay resulta. Apan kung dili ka na may sunod nga phrase niya na, apan siya nga dili mo tuo sa anak,
walay kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Diyos magpabilin diya kaniya. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides in him. Na mga resulta. Nasabtan ba nimo ka ng atong pagpatinaw ni mo, ana? Kana pagsunod sa John 3:36. Atong isunod ang stimulus, response to the stimulus, and the result of the response. Okay? So, mao na nga kita karong mga magtotoo. Paminaw. Kitang mga magtotoo, we believers, all over the world, kung ikaw nagatuo na, dawat kang Ginoong Kristo nga imong personal nga manluluwas, ikaw usa ni ining mga magtotoo sa tibuok kalibutan. O kitang tanan, paminaw, kitang tanang mga magtotoo nagatubang ni anang usa sa 5 ka mga kinaiya nga volition, kabubuton, mao ni isyo. Every moment, every second sa atong kinabuhi, we make decisions. Susto? Ang tinuod, all of life is decision making. So karon, mihimo man kag desisyon niya itong pagdawat ni mong Kristo. Karon, luwas ka na. O karon, ang sunod nga, tumong sa imong pagtuo. Kaya mituo naman kang Ginoong Kristo. Okay? Naluwas ka sa imong pagtuo ng Kristo. Karon, ang ikaduhang, tumong sa imong pagtuo, dili na sa Kristo, kay naluwas naman ka. Nahuman naman ang imong direct sa imong pagtuo. Karon, i-direct na pod, imong itumong na pod ang imong pagtuo ngadtos pulong sa Dios. Kasabot ka? Ang pulong sa Dios na po'y tumong sa imong pagtuo. Okay? Mao na ang Dios nagaingon sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Aron ikaw motubo. Kay ngano? Kay nga itong kalag patubuon man. Okay? Mao ba ito ang ingon nimo nga dili may mo nga muhunong lang ka, luwas naman ko. Okay, ang uban naman mga pilosopo, bitaw mo ingon na sila, okay Diyos, luwas naman ko. Bye-bye, see you in heaven. Di na mao. Dili na mo'y protocol sa Diyos. Okay? Ang protocol sa Diyos mao nga ikaw magtuon siyang pulong aron ka nga mo develop mo ugmad ka ng imong pagtuo. You see? Unsa po itong ibasihan? Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Maura na ipagi nga maugmad nimo sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay maugmad ng imong pagtuo. See? Kay gibubuan na nimo kanang pagtuong higturok. Okay? Imong gitisok. Di man na mo lambo kundi nimo na bisbisan, di ba? Para gud na sa himplo nito na magtanom kag unsa diha, mustasa baron o kanang pitsay baron unsa. Imong itisok na o kapayas ba imong itisok na. Bisbisan gyud nimo kanang adlaw-adlaw aron dili na siya malaya kung dili siya mo unsa kanang malaya. So imong patubuon Allah. So, kanang till the soil o niya imong bubuan, imong pagkuanan og sunlight, all of this is the kanang comparison, pagtandi nato sa imong kinabuhing Kristohanon. Bisbisan Allah, sige kana pag tandi nato sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kung pasagdan nimo to imong gitisok for all you know, pag tingaling pagkaugma laya na. See? Wala. Wa mo grow ang imong pagtuo, wa mo develop. Mao na nga pa unsa ipaugmad ang atong pagtuo ngadto sa pulong sa Dios pinagi sa pagtuo niini adlaw-adlaw. I hope nga nasilsil na po na nimo. Adlaw-adlaw. So therefore, ang matag tao, naghisugod ko tanang tao, believer ba o unbeliever, tanang tao
is permanently and directly responsible for his own decision to God. Sabot ka ito? Kitang tanang tao, permanente kita og diretso ang atong pagkaresponsable sa atong desisyon kadto sa Dios. Mao ni nahog kini ginahanglan volitional responsibility. Inomdong kani Adan og niiba dito sa Harden sa Eden. Adam and Eve in the garden caused spiritual death and cursing upon themselves for their irresponsible act by violating God's prohibition. Ila magisupil, ila magisupak ang tugon o pasidaan o paimangno sa Dios. Ayaw mo kaon ini. Ining kahoy, the tree of the knowledge of good and evil, kaysa adlaw nga mukaon mo niya na mamatay ra bagyud mo. Natingali ang buong pilosopo, o malagi sila mamatay, o malagi sila hagba pag kaon nila. Wa magpasabot ang Dios og kanang physical nga kamatayon. Ang gibot pasabot sa Dios ang imong espiritual nga bahin, dili espiritu. Okay? Ang spiritual, dili physical. Mo tong unsa pag human gyud kaon lalaglag sila, namatay gyud sila spiritually. See, ang buot pasabot sa spiritual death, balik ko nako ha. Ayaw pag kanang libog. Why espiritong mamatay? Kanang yung spiritual death, dili na wa na magpasabot nga ang espiritu mamatay. Dili man mamatay ang espiritu. Ang buot pasabot niya na that's only a unsa na term, spiritual death, nga nagkahulugan og total separation from God. Sabta na hingpit nga pagkaimulag gikan sa Dios. See? Totally kanang separated sila siya ng niba antong panahon nga ilang gisupak antong pasidaan sa Dios. So mao nay nahog sa volitional responsibility. Okay? Now, but God in His justice, sa iyang hustisya nga hingpit, tungod sa iya usab nga kaluoy o sa iyang pagka-makiangayon, fairness, siya nagaandam og kaluwasan ngadto sa tao. Pinagi sa pagpadala siyang bugtong anak, si Ginoong Jesucristo, dinhi ni ining gamayng planeta, gipada, yan si Ginoong Jesucristo. Unsay tuyo, so that man can come back and be reconciled to God. Aron siya mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios. Okay? Og maunsa, mapasig uli ang tao ngadto sa Dios. Mao na nga inigdawat nilang tawhana kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas na anay peace between the two parties, Ginoong Jesucristo ug ang tao. There is peace, shalom, peace with God. Okay? Irene sa Griego. God did not have to provide salvation to man. What? But He did it in eternity past. That is grace. Grasya na ba na? Man does not deserve it. Dili ang ngayan. Nor earn it. O iyang paningkamutan. Nor work for it. Dili. Wa siya katakos. Dili siya angayan. See? So God's stimulus, nabalik na po ito sa stimulus, ang stimulus o provision sa Diyos sa matag tao, mao ang iyang gugma o ang iyang grasya. Salvation by faith alone in Christ alone. Mao na, nalangkob na sa gugma o sa grasya sa Diyos. Di mo ng John 3:16. Daghan man ganinyo na ka-memorize yan na. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Na, unsa ang gugma sa Dios ngadto nimo?
Mao bitaw na nga ang usa ka tawo nga mo salikway, mo hikling, sakto ba ng Bisaya? Mo mo balibad, mo wakli, ang mga synonym naman is Bisaya. Ang tao nga mo balibad, mo salikway, mo wakli sa kanang kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas, sama ra nag iyang giunsa, iyang gi kanang sumbalik impasabot, iyang gi labay ngadto sa tubangan sa Dios, ang grasya, ang gugma sa Dios. Diyaw mo na unsa kadakos gugma sa Dios nimo tao nga gipadani ang bugtong anak, ug imo lang nang isalikway, ug imo lang nang ibalibaran, imo lang nang iwakli, ug imong ilabay ngadto sa atubangan sa Dios. Unsa kadakong insulto. Mauna nga gipahimutang sa Dios ang iyang pulong diha sa unsa, Mateo 12:31 ngadto sa 32, Matthew 12:31 to 32, unsa gisulti diha? Ang gisulti diha, wherefore I say unto you, any manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. So, whosoever speaketh against the Son of Man shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. That is the unpardonable sin. Dili na mapasaylo hangtod sa kangturan. Ang imong pagbalibad, imong pagsalikway, pagunsa, pagwakli kang Ginoong Jesucristo, nga unta mahimo siyang personal nimong manluluwas apan nimong gisalikway. Unsa kadakong insulto sa Dios. Mao nang iyang ipahimutang nga sa dihangang tao mo salikway niya kung labihang kadakong gugma sa tao, then di na mapasaylo. Kasabot ka? I hope na sabtan nimo na unsa ka gipaklarohan ka, patinawan ka niya na. Therefore, kita nagatubang hangtod karon every moment ni ining volitional responsibility. Tanang desisyon nga itong himuon, kita ra ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable. Wailain. Ato ni ipadayon, ugma. Ini atong paghisgot nini. Kaninyo nga bago pang nakasunod ni atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, dapit ka, giyawhag kagihapon. Nga ikaw magapadayon, o masubayon, aron napo kay makatunan. Base na lang na kay makatunan. Mapupo ng mga pagtulunan gikan sa kamatuoran, gikan sa pulong sa Dios. Nga sarang nimong magamit sa imong adlawng panginabuhi kung ikaw sa ka magtotoo. Apan kung ikaw dili pa magtotoo, an unbeliever, ang isyong imong gitubang mao nga imong ipunting ang imong pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo. Dawata siya. Ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas. Magampot ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niining grasya nga among gipahimuslan. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo. Sa adlaw-adlaw nga paagi o Dios kini among buhaton, agi o pagsunod sa imong mando. Ikaw man ang supreme authority. Ang imong mga pulong mo'y among kinabuhi. Ingon nga imong mga anak. O lamang kini ang among taming, panalipod, kalig-on, kalinaw,
kalipay, kay kiniman ang espada sa Espiritu Santo nga mong gamiton sa pag-asdang sa mga hagit kinabuhi, mga pagsuway, mga gumunhap, nuntan pagyud sa imong gihatag kanamong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Salamat o Diyos sa imong pagkatinumanon sa imong mga saad. Nini nga among pagpadayon, ikaw lamang magalamdag, magahagit ka namo sa makanunayon gayud namo pag-atubang niini o Diyos, pagdawat niini. Sa among pagbuwag-buwag niini adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik dinhining dapita ron. Magapadayon gihapon kami o Diyos sa pagtuon sa imong balang pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.